So, our topic is Jesus' Great Commission. The Great Commission. Atong natunan kagabi nga si Jesus gilansang dito sa cross. Unya, atong nahibalaan nga si Jesus nabanhaw, unya siyang pagkabanhaw, nakikita siya sa iyang mga disciples, o sa diha nga wa pa siya mikayab paingon dito sa langit, naghimo siya niining komisyon. Naghimo siya niining Great Commission alang sa iyang mga disciple, aron ang iyang mga disciples, ang iyang mga believers, dunay mga buluhaton o dunay pagabuhaton samtang ang atong Ginoo dito sa langit o ang iyang mga disciples dinhi ninyo maghimo siyang dako nga buluhaton. O ang ato nga teksto sa ato nga pagpamalandong sa ato nga hour of worship niini nga Kabuntagon atong makita sa Matthew chapter 28 verse 19 and 20. Ako ning basahon manghigugma ko makiigsunan. So whenever you go, make disciples of all nations. Baptize them in the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Teach them to do everything I have commanded you. And remember that I am always with you until the end of time. So this is the words of Jesus. Sa diha nga, dayon siyang mikayab sa langit, iyang commission ang iyang mga disciple. And this is the last thing that Jesus did. Nga iyang nga gibuhat. Sa wa pa siya mikayab dito sa langit, nga iyang gisugo ang iyang mga disipulo, ang mga believers. Nga ang iyang mga believers maghimo og disciples. So the Great Commission, mga hinigugma ko makiigsunan, mga higala, mga kapaglaom, it's all about disciple making. So the primary purpose of the Great Commission is to make disciple, going to everyone, baptizing, and sharing Jesus' teaching to the whole world are the characteristic of the discipleship process. So ang Great Commission is nothing less and nothing more, but it's all about making disciples. Kanang miadto ta, naghatag Bible study, kanang nag-share ta sa ato nga testimony about our conversion, kana tanan, they are considered as a disciple process. And even baptism is the last nga pamaagi that ang usa ka tawo atong ma-certify nga siya nagyud disciple ni Jesus. So first, the commission is all about disciple making. And all other else, gihimo nato na siya nga usa ka proseso nga makaproduce kita og usa ka maayo nga disciple ni Jesus. So, make disciple of all nation. That is the commission of Jesus. Ang word nga make disciple sa Grigo nga pagkasulti, matitiusati. Inyo makita sa ato nga screen. O ang kahulugan niya na, to be a disciple and to make disciple. O sa may buot, ipasabot ini, manigugma ko nga makiigsunan. Ang usa ka disciple ni Jesus, dili siya mahimo nga disciple, kung dili niya dawaton si Jesus una siyang kinabuhi. So, be a disciple. Dayon, sa diha nga na-disciple na siya, mga igsoon, ang buhaton na sa niya kay na-disciple man siya is to make disciple. So, moni ang kahulugan sa Grigo, nga giingon ni Jesus, make disciples of all nation. Matitiusati. So, be a disciple, then make a disciple. Muna ang kumplito na to nga panglantaw, what it means to be a disciple of Jesus. So, be a disciple, o diripod sa lain, pikas makigsunan, ang atbang is make disciple. Be a disciple, it means that you have to receive Jesus as Lord and Savior in your life, of your life. Then, when you have accepted Jesus, you have received Jesus makahigsunan, then you have to impart Jesus to other people. Be a disciple is that
you have to learn about Jesus. You have to know Jesus in your personal nga capacity. You have to learn about Jesus. And after learning makiigsunan, then you have to preach Jesus. So this is be a disciple and make disciple of all nations. Then, to be a disciple of Jesus, it means that accepting Jesus. Be a disciple. And make disciple is witnessing for Jesus. That is the whole picture of what it means to be a disciple of Jesus. Knowing Jesus or knowing Christ, be a disciple. Then sharing Christ. Then we have following Christ. Then we have also learning, leading others to Christ. So be a disciple, make disciple. That is the whole picture of what it's like to be a disciple of Jesus. Living in Jesus, and we have also living for Jesus. So, imo makita ang contrast. Una ka, then anak ka maka-share Jesus ngadto sa mga katawhan. Then, of course, you will be a disciple of Christ, then you become Christ's discipler. So this is what we are going to look at. And that is what is expected to be when you are a disciple of Jesus. So when Jesus has commissioned His disciple, make disciple of all nations, una, sila na disciple ni Jesus, o gonya, naghimo po sila og disciple ngadto kang Jesus. So from a disciple, then to become a discipler of Jesus. A disciple of Christ is someone who reflects Christ. His life is like Christ, and everything he does is for Christ, because Christ is all for him and in him. So that is what it means to be look like and really as a disciple of Jesus. You have to reflect Christ. Your life is like Christ, and everything you do, you do it for Christ and for His glory. So the command, makaigsunan, the command to make disciples is to produce faithful followers of Jesus. Mo produce og usa ka faithful followers of Jesus who lives their lives for Him, imitating Christ in all things. So that is what is a disciple of Jesus. Kung ikaw ug ako muingon ta nga disciple ta ni Jesus, kinabuhian nato ang kinabuhi ni Jesus, atong giimitit ang kinabuhi ni Jesus sa tanan nga mga butang. So, you represent Jesus exactly kung ato na nga buhaton. As we claim that we are disciples of Jesus, maunay angayan og maayo og tinuod nga buhaton alang sa usa ka disciple ni Jesus. Ang challenge nato, if you are now a disciple of Jesus, our challenge is how to make faithful disciple. So mo ni ang challenge alang sa matagusa, how to make faithful disciples of Jesus. Of course, si Jesus naghatag kanato og pamaagi. Atong mabasa kana sa Spirit of Prophecy, sa Ministry of Healing. Christ's method alone will give us true success in reaching the people. So si Jesus, naghatag siya og kanang method how to reach people and how to make disciple for Jesus. The Savior mingled with people as one who desired their good. So si Jesus mingle sa mga tao o unsay panginahanglan sa mga tao. Jesus was very kind nga taman siyang mahimo iya nga i-share. He showed sympathy for them, ministered to their needs, and won their confidence. Then He invited them to follow me. So this is the method of Jesus. Nga iyang gipakita kanato. Mingle siya sa mga tao, ni simpatiya sa mga tao, ni minister siya sa mga panginahanglan sa mga tao,
Unya, nakuha na dayon niya ang kumpiyansa sa mga tao, and that is the time nga iyang i-invite ang mga tao to follow me. So, the same method, kung ato ni siyang pagasundon, then we can be assured that the simple method nga gipakita ni Jesus sa matag usa kanato, ato nga makita ang kadaugan siya nga buhat. Now, I would like you to look at into the process of making disciples makaigsunan. Just what the scripture nga ato nga makita diha sa Matthew chapter 28 verse 18 to 20. Or very particular in 19 to 20. How we are going to make disciple for Jesus? What is this process nga atong himuon makaigsunan? Una, atong hinumduman nga ang Great Commission is nothing more and nothing less but making disciples of all nations. So mauna ang Great Commission ni Jesus, making disciples of all nations. Sa diha nga maghimo kita og mga disciples, dunay gitawag nato makaigsunan og pre-discipleship program. Pre-discipleship or nurturing program. Sa ito pa, wala pa ang tao mahimo nga full pledge nga disciple ni Jesus, doon na tayo pre-discipleship nurturing program ni ini mga tawhana nga atong nakita nga potential o interesado nga mahimo nga disciple ni Jesus. Unsa may atong goal ana makigsunan? Naaputay goal. Unya sa diha nga kining maong tao namatay gitawag og pre-discipleship, sa diha nga mabautismohan na ni siya, doon na napuntay post-discipleship and nurturing program. So, wa pa siya nabautismohan, naatay pre-discipleship, naatay pre-nurturing program, sa mabautismohan na siya, naanapuntay post-nurturing program, kay atong tuyo, nga kining lang nga bautismohan, magpadayon sa pag-alagad sa Ginoo. Dili kay, kung magbautismo, maura tupoy panahon na atong makita sila diha sa simbahan. So, naatay pre-discipleship and post-discipleship program sa iglesia. Sa pre-discipleship program, makaigsunan, ang atong goal mauni. Ang atong goal is to make faithful disciples of Jesus. So, wa pa sila na bautismuhan, kita nga maghimo og disciple, ang atong goal nga kining niya ang mga tawhana, wa pa gani mabautismuhan, mahimo na silang faithful disciple of Jesus. Og sa diha nga mabautismuhan na sila, ang ato na sang goal, mao na sad ni mahinigugma kung makaigsunan. Ang atong goal is mag-remain sila nga faithful disciple ni Jesus. So sa wa pa mabautismuhan, ang goal na to, mahimo silang faithful disciple. Sa tapos silang mabautismuhan, ang atong goal nga magpabilin sila nga faithful disciple of Jesus. Kay dili ta gusto nga ang matag usa nga mudawat ni Jesus, ang matag usa nga mahimong disciple ni Jesus, pagkahuman og baptism, dili na nato makita sulod sa atong church. How we are going to do that? Mga hinigugma ko makaigsunan. First, we have to mingle with people. This is the process. This is the moto giingon ni Jesus nga he mingles with people. Sundon nato na siya. Muminggol ta sa mga tao. Ato nga miguhon. Dili kay magpalayo ta sa mga tao. We have to mingle with people. Because if we don't mingle with people, how can we reach those people? So, naatay city evangelism, naatay mga approaches sa nagkalain-lain ng mga grupo sa mga tawan. We have to go to them. Kay ang Ginoo nagsugo kanato, go! Sa ato pa, muadto kita asa ang mga tao, mingle with people, just like Jesus sa iyang gibuhat sa dinhi pa sa kalibutan. Unya ang ikaduha nga process how to make disciples of Jesus is that we have to teach. Mga igsoon, in Matthew chapter 28 verse 19 and 20, teach them everything that I have commanded you. Sa ito pa, tudluan yun. Ang giingon na ba sa Matthew makaigsunan, teach them everything. Sa ito pa, sa tanan. Sa uban nga mga version, teach them to keep everything. Dili kay portion lang. Muna nga, we are teaching the people when we go to them and we have the intention of making them disciples of Jesus,
ato gyud silang hatagan sa pagtuon sa pulong sa Ginoo nga ila yung masabtan. Dili lang kay duha ka doktrina, tulo ka doktrina, kundi ang tanan nga pagtulunan sa balaan nga kasulatan. And that is why we always promote nga kadtong mga tao nga atong Bible studyhan, himuon atong disciple ni Jesus. At least sa Seventh-day Adventist Church, aduna tay 28 fundamental beliefs of the church nga masabtan ni sa usa ka tawo ana siya mudawat sa santos nga bautismo. That is very important makaigsunan and basic kayo nga atong buhaton sa every person who is about to accept Jesus to become the disciple of Jesus and accepting Jesus as Lord and Savior in their lives. So, humana og Bible study, nakatuon na yun siya sa pagtulunan, makaigsunan sa church, wa na siya kalibog, then that's the time nga we have to invite this person nga mudawat ni Jesus as the Lord and Savior. Kaya nga naman, preparado na sila, nakasabot na sila, and even some of them, they have practiced already sa usap ka pagkinabuhi nga Kristohanon. Or, as a Seventh-day Adventist, dili pa bautismado, pero they practice already what is like to be a Seventh-day Adventist. Then, bautismuhan. So, una, muminggol ta, sunod atong tudluan, o sunod atong imbitahon, sunod bautismuhan, human og bautismo, brethren, i-equip nato ang bag-o nga membro sa iglesia. Tudluan nato sa mga buluhaton sa iglesia, tudluan nato unsaon pag-ampo, tudluan nato unsaon pagwali, tudluan nato unsaon paghatag testimony, tudluan nato unsaon paghatag sa Bible study. We have to equip. We have to equip a new believer, a new convert, aron masangkapan siya sa mga buluhaton sa iglesia. Human pagka-equip, we have to empower. Because kung dili nato ma-empower, so sayang kayo nga na-equip, kunya dili gamito nato siya sulod sa iglesia. So we have to empower, giving them parts in the church. Pawito nato sila, pawaliho nato sila, paubano-bano nato sa ato mga Bible study, sa mga wali, aron nga mahimo yun sila nga makabuhat sa maong buluhaton si Ginoo. O ang katapusan mag-igsunan. In the process of making disciples for Jesus is that we have to commission the person. So here, paminggol, paingon mag-igsunan sa commission. So ang usa ka tao nga mudawat ni Jesus, nga mahimo siyang disciple ni Jesus mag-igsunan, i-commission siya og mahimo na sad siya mag-igsunan nga usa ka discipler, making other people to follow Jesus. Brethren, kung kini siya nga mga pamaagi, ato ni siyang sundon, pagkanindot yun kaayo sa produkto sa ato nga mga bag-o nga membro sa iglesia. When the true discipleship making process is applied, we have new converts who are loyal to Jesus and less backsliding, but faithful disciples who will bring in more disciple-making disciples for Jesus. So, kung ato ning himuon, it would be a challenge for us. Pero bisag challenge ni siya, but I believe we can make it. We can make it. Nga makaproduce ta makaigsunan as much as possible. Nga atong maproduce not only quantity but quality. Kung magdugan ang quantity o quality, maayo ni siya. Pero kung magdaghan ang quantity, walay quality, di po na siya maayo. Ang maayo, quality ta. Nga mga bag-o nga mga membro sa iglesia nga who are truly converted nga sa diha nga mudawat sila ni Jesus, then they start also to make other people to follow Jesus. So pagganindot ni siya nga principle nga ato nga sundon, and this is what the Lord actually is telling us to do, to make faithful disciple o magpabilin nga disciple ni Jesus hangtod sa pagbalik sa Ginoo. Matud pa ni Ellen White in the Review of Herald sa May 21, 1901, too much hasty work is done in adding names to the church roll. Serious defects are seen in the characters of some who join the church. Those who admit them say, we will first get them into the church and then reform them. But this is a mistake.
the very first work to be done is the work of reform. Pray with them, talk with them, but do not allow them to unite with God's people in the church relationship until they give decided evidence that the Spirit of God is working in their hearts. Tanawan ninyo, mga kaigsunan, ang pulong sa Espiritu sa Takna. Nga, dili lang yun tadi ay magdali-dali, mga kaigsunan, according to the man of God. Nga, we must not be too hasty. Nga, dali-dali lang yun. Gani na ingon siya, those who admit them says, we will first get them into the church. Unsay giingon ni Ellen White, this is a mistake. The very first work to be done is the work of reform. So kung dili nato makita nga kining tawana, dili pag yun ready to accept Jesus, to become the disciples of Jesus, ato sa pong hatagan og panahon nga kining mao nga tao makakinabuhi, makasunod yun o nasabtan yun niya ang pulong sa Ginoo sa diha nga mudawat siya sa santos nga bautismo, sigurado na ta nga kining maong tawhana will walk with God and will witness for God. Og dili lang kay sa human sa baptismo, dili na nato makita makaigsunan. Our goal is to make them faithful disciple until Jesus will come. So, inguna na ang atong tuyo makaigsunan, and that is actually what Jesus wants us to do. We have to be zealous to baptize thousands of souls. Mo gyud atong goal, thousands. But with genuine conversion experience. If no conversion, differ the person till the Holy Spirit will convict the person for spiritual transformation. So, yes, kita gyud handumon yun nato nga ug mahimo tagkan gyud ang mabautismuhan, thousands or even millions makaigsunan. But it must have a genuine conversion experience. Kung ang maong tao dili makita nato nga dunay wala say conversion experience makaigsunan, let us pray for Holy Spirit nga mag-work siyang kinabuhi unya iyang dawaton si Jesus nga kanang iya yung nasabtan unya si ang Holy Spirit yun nag-work siyang kinabuhi unya dunay transformation siyang kinabuhi, then that person is ready to accept our Lord and Savior Jesus Christ. And that is the kind of disciple that we want to be in the church. Nga mahimo sila nga asset sa church sa dakong bulaton sa Ginoo nga gitugyan niya sa iglesia. We have also another approach in making disciples. This is introduced by our church sa atong nga discipleship program sa General Conference. I make some innovation ni ini nga presentation to make it a bit more clear alang sa matag usa kanato. So natay agricultural approach in disciple making. So first, kung usa ka mag-uuma, familiar ka ni ini nga mao nga pamaagi. So kung mag-umata, ang atong buhaton una, i-prepare nato ang ground. And this is building relationship and creating influence. So, kung mag-umatak, ato nang dampasan, ato nang daruhon, kay aron nga magtanom taog mais, limpyo, o dili mamatay sa mga sagbot. And that is building relationship, and that is casting our influence. So this is mingle with people. Then human di ana makigsunan, sa na-prepare na nato ang ground, then what we do is to plant the seed. So, ready naman, humanaog daro, humanaog tractor, limpyo na. Then, we have to plant the seed. And this is Bible study, and this is lifestyle witnessing. So, nag-Bible study na ta. Sugod na tag-Bible study, o lifestyle witnessing. Nga gipakita nato nga ang atong kinabuhi, tarong.
Ipakita nato atong kinabuhi nga maayok kay bisag di paganita mag-Bible study pero maayo nga atong kinabuhi, so mura ra pud ta og nag-Bible study. But of course, this is planting the seeds, this is Bible study and lifestyle witnessing. Then sunod nga step mga kaigsunan sa agricultural approach in disciple making. Nga gi-adapt ni sa General Conference is that we have to water the plant. And this is lifestyle modeling and Bible study. Kay ang tanom dili mo tubo kung dili bubuan. So mamanggani na nga diri sa ato sa Pilipinas sa panahon sa ting-uwan karong mga bulan sa Mayo magpreparar na ta sa ato nga mga basakan, sa ato nga mga kay pag sugod na sa ulan, limpyo na ang atong nga ground, tamna na tong seedling, unya pag human na tong tanom, mutubo na siya kay naay ulan nga magpatubo. O ang sunod is fertilize. Natanom na, nabisbisa na, so ato na pong i-fertilize. This is about mentoring, nurturing, and Bible study. So atong gimintor nga mutubo gyud ang iyang pagtuo nga na sa Ginoo. Aron nga maani ni siya. Kay sayang man pud ang atong gitanom. Dili nato atimanan. Humani ana gitarok no ni tubo na, ni tambok na. Uy, mukupitin siya man ni ana ang mga sagbot. So muna nga ato na sang kuhaan og mga sagbot. Atong bunglayan ang palibot sa atong tanom. O sa mais atong surkuhon ang tunga aron nga wala nay mga sagbot. O sa humay atong ikambrot kanang mga humay-humay aron nga mutubo ang mga humay nga ato nga gitanom. And this is faith building and integration and discipleship mga kaigsunan. So gi-integrate nato ang mga bag-o nga membro sa iglesia o gi-disciple nato sila pagpadayon. Actually gikan pa sa pirmiro hangtod sa mupagres ang buhat sa atong pag-Bible study, ang discipleship mga kaigsunan, ang nurturing ato na nga gihimo in every step sa ato nga paghimo og disciple sa mga katawhan ngadto kang Jesus. Then of course, harvest. Ato nang harbison. And this is mga kaigsunan baptism atong gi-conferred nga kining tawhana is now a disciple of Jesus to the rite of baptism. Human sa mabautismohan na siya, then of course sa agricultural nga process sa mga igsoon, human og harvest, ibutang nato sa budiga. And this is preserving the grains. And this is now nurturing, this is now equipping, this is now empowering, and this is now propagation. So, ang cycle sa ato nga pagtanom, mga kaigsunan, ang cycle sa ato nga pagtanom, gikan sa pagpreparar, hangtod sa pag-ani, hangtod na sa ato nga pag-preserve. Kay human pag-preserve na to, musugod na po dayon ta o preparar sa ground, aron magsugod na po ta og pananom. So, ingon ani ang ato nga pamagi. So, kung sundon tani nga approach sa agricultural approach in making disciples of Jesus, atong makita nga ang produkto sa usa ka buhat sa bulhaton sa Ginoo sa paghimo og disciples, these are quality. Nga doon na kita'y mga bag-o nga mga membro nga who are really faithful to the Lord because they go into the process. Matod pa sa ato nga discipleship handbook sa ato nga church, sa Seventh-day Adventist Church. But Christ's symbolic use of the agricultural cycle teaches us that evangelism is a process. So ang evangelism kuno is a process, not a one-time event, but as like a farming. Soul winners must labor, with patience and consistency through every phase of the evangelism cycle, trusting God to reward their labor with a bountiful harvest. So, that is what we do in our discipleship program, in our evangelism, mga kaigsunan. It is not a one-time event, but it is a process. It means nga, you have to spend time. So, kung magtanom ta og mais, sundo nato ang cycle mga kaigsunan sa agricultural approach.
in every phase ato gyud na nga atimanon hangtod nga maani. Dili pwede mga kaigsunan nga usa ka semana imong gitanom ang mais, humani mo og tanom sa mais sa usa ka semana, sunod semana imo na dayon nga harbiso. No! You have to go into the process. Nga imong itanom, dayon imong bisbisan, imong i-fertilize, unya ang mais nitubo siya, nitubo ug hangtod yun siya nga maharbis. Dili pwede nga ang mais in just 1 month imo nang anihon. And that is also our evangelism, and that is also our discipleship program to produce sa usa ka quality nga bag-o nga believer nga mag-alagad nga na sa Ginoo. And this is what our Seventh-day Adventist Manual has taught us aron nga kung masunod nato ni brothers and sisters atong makita doon natin mga bag-o nga mga membro nga they will be faithful as we are sa atong pagpangalagad nga na sa Ginoo. Sa padayon, ang ato nga Seventh-day Adventist Resource Book on Discipleship nagaingon, there are no shortcuts when it comes to winning souls for Christ. Unsa gani makiigsunan? There is no shortcut when it comes to winning souls for Christ. We must prepare the soil of the heart, plant the seeds of God's Word, cultivate spiritual interest with ongoing Bible studies, harvest decision to follow Christ, and preserve this decision through systematic discipleship. There is no shortcut makaigsunan. Because evangelism, because discipleship is not a one-time event, but it is a process. O ang process kani makaigsunan, doon na siya insakto nga panahon. Doon na siya proseso. Doon na siya stages makaigsunan. Kung muhumanta ni ini nga mga stages, sama sa ato nga gitanom, nga mga humay, nga mga mais, o mga prutas makaigsunan, anha nato makita ang harvest. Dili ta pudi magtanom og marang, unya sunod semana mangharvest na dayong taog marang. You have to wait for 7 years. Dili ka pudi magtanom og kining rambutan nga pagkasunod semana magharvest na ka. No, we have to wait. Ato nang atimanon, abunuhan na siya until such time nga ma-mature siya, nga muhatag siya sa iya nga bunga. And that is also the same principle in winning souls. We have to nurture. We have to disciple this person before this person will be ato siya nga pagatawgon or ato siya makaigsunan nga i-invite into accepting Jesus as the Lord and Savior sa iya nga kinabuhi. A convert without discipling experience who was baptized into the fellowship of the church is like a premature infant. The church has to incubate this new convert to survive, to grow in Christ. So, kung ang usa ka tao na bautismuhan, unya wala bitaw ma-disciple, sama na siya sa premature nga bata, nga natao og 7 months, atong i-incubate aron nga mabuhi. So, dako kayo og gasto makaigsunan, kay natao man siya sa dili insakto nga panahon. Pero kung natao sa insakto nga panahon, wala tayo problema. So, dili na ta mag-incubate mga kaigsunan. In terms sa ato nga soul winning, in terms into making disciples of Jesus, kay mo man ang commission nato ni Jesus, dili ta mag-incubate, i-adto nato sa process. Kung maglungag ta sa atong balay, lungag tag mais, humay, ibutang nato sa ato nga unsay ngalan ni ato ang electric nga kettle, unya atong ion, ug wa pa ma-insakto og bukal, unya ato na nang palungon, mga kaigsunan, basi dili maluto ang bugas.
Unya, kung dili mainsakto pagka hubas mga kaigsunan, ug ato ng kaunon, posible nga maputdan ta og tiyan. Nga naman, wala manggod maluto og insakto. So, very important kayo nga insaktuhon yun ang paglungag sa humay. Nga maluto yun siya og insakto aron nindot kayo kanon mga kaigsunan. So, simple lang yun kayo nga process mga igsoon. Sundo lang yun na siya nga process kay muhatag na siya og maayo nga produkto. Bisan pa sa tanan nga mga produkto sa mga tanom, kung sa insakto nga panahon siya harbison, makaharvesta ni ana og nindot kayo. Pero kung alang-alangon, brothers, you will be in trouble kung ang ato nga pamaagi dili masunod ang insakto gyud nga pamaagi sa discipleship. Matod sa ato nga handbook, the final baptismal preparation process, atong tanaw ng kasing-kasing, does the candidate manifest a genuine interest in Jesus and His Word? The mind, does the candidate have accurate understanding of the fundamental teachings of the church? Nakasabot ba gyud siya? Basig wala man kasabot. O ang ikatulo, the life is the candidate's life is in harmony with the teachings of God. So ang iyang kinabuhi sa tupak, sa heart, atong tanaon, sa mind, atong tanaon, sa iyang kinabuhi, we have to make assessment. O kining tawhan na ready na recommend this person for baptism to become a disciple of Jesus. Nga mamembro sa atong church. O niya, they will be joining with us in the work of God in reaching more people to the cause of Christ. Before baptism, the candidate should not only understand and believe Bible truth, but also practice it. Jesus taught, but these are the ones sown on good ground, those who hear the word, accept it, and bear fruits. So, everyone that should be baptized should be a disciple of Jesus, understand the Bible truth. Kaya kung dili niya masabdan, kung saan man niya pag-practice sa iyahang nasabdan, kaya wa man siya nasabdan. So that is very basic mga kaigsunan. Those who want, sa ato nga minister's manual, those who want to join the church should know the principle for which the church stand. Kung pani-example, magpabautismo ang usa ka tao nga mahimo siyang usa ka Adventist. Iya bang nasabtan, unsa maning mga pagtulunan sa Adventist? Unsa may mga prinsipyo sa Seventh-day Adventist? Iya gyud ang angay mahibalan. He should not be denied. Di anang iyang katungod nga mahibalo siya what he is supposed to stand after siyang baptism. They must never be asked to commit themselves without knowing what they are committing to. Dili ni sila, Brad, bautismohan ta ka, Brad. And they do not know unsa ang ilahang pagtulunan nga iyahang mabautismohan. That is why in the church, in our church makiigsunan, we always encourage that people who accept Jesus must finish, makatiwas yun siyang Bible study sa mga pagtulunan sa iglesia. And that is why we have the 40 days journey with God. Aron nga ang magsunod ni ining 40 days journey with God sa pirmirong gabi, 40 ka gabi nga iyang pagtuon, nasabtan yun niya pag-ayo ang mga pagtulunan sa iglesia. O mukumit siya nga mudawat ni Jesus nga personal and Savior niya, then nahibalo siya og unsa ang pagtulunan nga siya mikumit siyang kaugalingon nga iyang dawaton og iyang kinabuhian. Dili kay human sa baptism atong makita makiigsunan nga nag-celebrate dito sa merkado, nagpalit og tanduay kay bag-o nga nabautismo. No, that should not be the case. It must be that this person who accepts Jesus Christ will walk with God right sa iya nga kinabuhi, ang tanan niya nga kinabuhi kaniadto nga tuwas kalibutan iya nga pagabiyaan. That is true discipleship. And this is what Jesus would want us to do in our mission
to make disciples of all nations, aron ang mga tao mapiparar sa pagbalik sa atong Ginoo. The unconverted soul baptized into the church will do more harm than good. They profess as believers, but act like the world, bringing confusion and disgrace to the cause of Christ. Imagine na gunan ninyo makigsunan. Tayo sa katao nga mabautismuhan, pagdawat niya, Adventist na ko. Kunya, pagkatataon imong makita nga ninigarilyo. Bago lang na bautismuhan. Brothers and sisters, it will do more harm than good. Tungod kay ang mga tao na kailangan, basta kay Seventh-day Adventist, dili na palahubog. Seventh-day Adventist, dili na siya manigarilyo. Seventh-day Adventist, dili na siya yaga-yagaon nga tao. Seventh-day Adventist, buutan na siya. But what after the baptism? Kay wa siya nakasabot, it will do more harm than good to the cause of Christ. So brothers and sisters, let us be serious in reaching more people to Christ. We have to teach them fully nga ila masabtan ang pulong si Ginoo. So when they make decision for Jesus, magkinabuhi sila nga putli o matarong. Posing someone into baptism without a full understanding of the truth is accommodating liability and compromises the standard and integrity of the church. So dili lang makaigsunan nga, Pastor, bautismuhin na ni Pastor. Kay magpakasal naman guni siya sa mga asawa naman guni siya. Brothers, that is not the case. That should not be done. Baptism is your commitment to serve the Lord faithfully, to walk with God. Not for the sake nga mga asawa ka, not for any other interest. With a person must decide to accept Jesus because he loves Jesus and he loves to follow Jesus and he loves to keep the commandments of God, to walk right with God. So, do not push someone. But if that person, yan ang yung nasabtan pagayo, then that is the right thing to do, that person should be baptized and live into what God has want this person to live. Only through disciple of Christ can make disciples of Christ. A man without intimate relationship with Jesus and who does not walk in the footsteps of Jesus cannot lead people to Christ. He knows Christ theoretically, but has no experience of being with Jesus. So, imposible man yun po tuod mga igsoon. Kung saan man ako paghimog disciple, kung ako wala ko na disciple ni Jesus, be a disciple, then make disciples of Jesus. So, a person can only share Jesus kung na si Jesus siya nga kinabuhi. And that is only when Jesus na siyang kinabuhi, He can lead other people to Jesus. So that is why very important that we must have Jesus in our lives. The Great Commission of Jesus is all about making faithful disciple, making for Jesus. The Great Commission is all about making faithful disciple, making disciples for Jesus. So once a disciple, you become a disciple of Jesus. According to the Pen of Inspiration, the Desire of Ages, page 195, every true disciple is born into the kingdom of God a missionary. He who drink of the living water becomes a fountain of life. The receiver becomes a giver. The grace of Christ is in the soul, is like a spring in the desert, wheeling up to refresh all, and making those who are ready to perish eager to drink of the water of life. So, ako, nga kadawat sa mensahe si Ginoo, ako nga nakainom sa pulong sa kinabuhi si Ginoo, mahimo na sad kong tuburan sa kinabuhi si Ginoo. Ikaw nga nakainom sa pulong si Ginoo, mahimo na sad ka nga tuburan sa kinabuhi ngadto sa ubang nga mga tao. So, everyone, paborito kayo ni nga quotation sa atong mga 1,000 missionary, nga once a missionary, always a missionary. Once you drink the fountain of life, you become a fountain of life to share with other people. So doon ay 5 stages of individual spiritual discipleship journey.
once you accepted Jesus and faithfully accepted Jesus, you become the disciple of Jesus and you become also a discipler of other people to Jesus. So kung doon ay usa ka tao, then ikaw nakadawat na ka ni Jesus. Dili na sa interesado sa kamaturan, but you are the discipler. Imong giadto ning maong tawhana. Dili pa ni siya interesado, pero imong giamigo. Kung diya sa dahang imong naamigo, na curious siya sa imong pagtulunan. So, nangutana siya nimo, then you start giving Bible study, then nahimo siyang believer, then pagkahimo niya nga believer, nahimo na siyang disciple, o sa diha nga nahimo siyang disciple, nahimo na siyang discipler, sa diha nga nabautismuhan siya. O sa pagkahimo na niya nga discipler, nag-adto na po siya og iyang mga higala nga iya na pong i-disciple. So you see, once a disciple, you become a discipler and you reach someone and that someone mahimo na po nga discipler, magkabot na po og uban. So, ang iglesia mo multiply, ang believers mo multiply because a true disciple will reach out also other people. But atong makita usahay sa pangitabo sa atong palibot, we are not making disciples, but we are just accommodating people in the church, but not disciples of church, not a disciple of God, not a disciple of Jesus nga maghimo og disciples ngadto sa uban. If we are not serious about our discipleship program, we should not expect many new converts to be faithful and loyal to God and His church. Of course, how can we expect brothers and sisters kung dili ta seryoso sa ato nga discipleship program? We cannot expect someone to be faithful when we are not serious. But if we are serious, intentionally, ang ato yung goal, nga kining mga tawhana maminaw sa pulong sa Ginoo, niya pasabton yun pag-ayo sila, niya kung ilan ang nasabdan, and we'll pray nga ang Holy Spirit mag-work silang kinabuhi o maghimo silang decision, we can expect nga kining mga tawhana will be loyal to God and will be loyal to His church. Because gihimo na to ang insakto nga pamaagi sa discipleship program. Baptism is only given to those willing to carry their cross to follow Jesus and live a godly lifestyle. O kung magpabautismo ang usa ka tawo sa Seventh-day Adventist Church, we expect that person to live the Adventist lifestyle. So, anyone who wants to get baptized and follow Jesus, pagkanindot yun kayo kana nga decision sa kinabuhi. Unya, magkinabuhi siya nga usa ka Diyos nun sa matag adlaw. Pero kung sa Seventh-day Adventist siya magpabaptize, nga mahimo siyang believer, he must also live as an Adventist in lifestyle. Because the Adventist has a lifestyle that follows Christ. Nga kanag yung gipaningkamutan yun nga pagsunod nga pagkinabuhi. And that is what we want to see. Those who will accept Jesus as the Lord and Savior, kung Adventist yang dawaton nga pagtulunan nga gikan sa pulong sa Ginoo, he has to live what is like to be a Seventh-day Adventist. And that is what we want to see nga mga membro sa atong iglesia faithful to God. And please be reminded, mga kaigsunan, that conversion is the work of the Holy Spirit. Through much prayer, you must labor for soul, for this is the only method by which you can reach heart. It is not your work, but the work of Christ who is in your side that impress hearts. Ato ning hunahon yun, may igsoon. Although gi-commission ta ni Jesus to make disciples, o ni-response ta sa call ni Jesus, remember, ang atong work is only to preach, is only to give Bible study, is only to witness, and to share the gospel sa ilaha. But the work of conversion is the work of the Holy Spirit. Kita, gigamit lang instrument sa Holy Spirit to convict these souls. And that is our work. Kunya, atong i-persuade, but not to manipulate,
the people to get baptized. They must make a decision of their own. And they must make a decision. Nga kanang decision nga tininuod kinasing-kasing nga magkinabuhi sila diha si Ginoo. Dili kay nag-decide sila kay basi gihadlok nato mga kaigsuunan, ihadlok nato pito kampak kunya mo decide na lang sila. That should not be mga kaigsuunan. We want the person nga mag-decide sila with all their heart. Wala sila mahadlok. They understood the truth. Ug tungod niya na they will stand for Jesus. As in the days of Pentecost, the Holy Spirit converts thousands of souls for the kingdom. Thousands mga kaigsunan. And the same Holy Spirit will convert not only thousands but millions of souls for His kingdom through the discipleship ministry of our church today. Amen. I believe ang atong church gi-organize and the trust of the General Conference mga kaigsunan is for the church to be involved in evangelism, in making disciples for Jesus. So naatay program nga total member involvement. And the church will move united. And we have the care groups, mga kaigsunan. We have the small group, mga kaigsunan. And if this small group will work by the grace of God, by the power of the Holy Spirit, it will reach thousands and millions of souls. Today, we have more than 22 million mga kaigsunan nga members of church. Imagine, kung ang 22 million mag-reach out po og 22 million mga kaigsunan. Ang 22 million mag-reach out po og 22 million, 1:1 mga kaigsunan. It means nga pagkadaghana every year, 22 million po ang mabautismuhan. So, daghan kayo ang mga katawan unya nga mapiparar sa pagbalik sa ato nga Ginoo. Brethren, making disciple for Jesus is drawing people to a saving faith in Him, teaching them to live like Jesus the way you do. So maghimo tag disciple is to teach them to live like Jesus the way we do. Sa atong example. And having learned to live like Christ from your example and the knowledge of the Scripture through sharing the Word of God, through Bible study, the person you disciple is then ready for baptism. So, kita gyud example. Inanion brad, inanion sister, pag kinabuhi nga disciple ni Jesus. Unya, sa ilan ang sunon makigsunan, ang kinabuhi ni Jesus sa ilang example nga nakita nato. Unya, i-Bible studyhan pag yun nato, i-instructionan pag yun nato, unsaon makigsunan. Og ilang nasabdan, ready na day ng maong tao sa pagsunod, sa pagdawat ni Jesus nga ilang personal nga Savior. And the mission of Jesus 2,000 years ago is the same mission of the Seventh-day Adventist Church. The mission of the Seventh-day Adventist Church is to call all people to become disciple of Jesus, to proclaim the everlasting gospel embraced by the third angel's message in Revelation chapter 14, verse 6 to 12, and to prepare the world for Christ's soon return. Brothers and sisters, we must unite with the church in preparing people for the coming of our Lord Jesus. And we must make faithful disciples. Nga mahimo po sila, nga maghimo og mga disciples, aron daghan ang maandam sa ganarian sa mga langit. Let us not just simply gather people and get baptized without understanding the full knowledge of the gospel of Christ. Our goal, makaigsunan, is to bring disciples of Jesus, is to make disciples of Jesus who will work earnestly for the coming of the Lord in preparing more people for His kingdom. The purpose of Jesus on the Great Commission is for His disciple to make more disciples so that the world will be prepared on His return. Muna ang dako gyud kaayo nga katuyuan. And this morning,
brothers and sisters, Jesus is inviting every one of us. Sa mga disciple na ni Jesus, atong batnan ang dugang kadasig o kainit, nga mubuhat nga makugihon sa bulaton sa Ginoo to make more disciples for the kingdom. Sa insakto gyud nga pamaagi. Sa insakto nga pamaagi, nga people, nga dalo na to sulod sa iglesia, they must understand the gospel. They must thoroughly understand sa mga pagtulunan sa church. Aron pagka-member nila sa church, able sila makaigsunan to share the message nga ilang nabatnan kay ilamang nasabtan pag-ayo. And to those who are not yet disciple of Jesus, it's about time for you to also accept Jesus nga mahimo kang disciple o makauban ka namo sa iglesia nga mga disciple ni Jesus o mag-andam og mga tao, thousands and millions of people nga atong iandam sa pagbalik sa atong Ginoo aron makaadto sa langit nun nga puluyanan. Ang Ginoo magpanalangin kaninyo, manghinigugma kung makiigsunan, mga kaigalaan, and may this morning you make a decision to be a disciple of Jesus and be part of God's church in this last day to preach the gospel and bring thousands and millions of people to the foot of the cross, so that when Jesus will come, there will be a lot of people that will be saved. Because kita nga naana sa pag-alagad, mubuhat nga matinudanon alang sa pag-andam sa mga tao sa pagbalik sa Ginoo. Atong iduko ang atong ulo sa pagampo. Ginoo, salamat kayo niini nga kabuntagon. Among natun-an ang imo nga pulong. Lord, you call us to become your disciple and to make disciples of you. Aron ang mga tao nga nasa kalibutan, maandam sila sa pagbalik, sa imong ikaduha nga pagbalik, o makasugat kanimo, o makaadto mi sa langit nga imong gitagana alang sa mga matarong. Salamat Ginoo, nga sa dayon nimong kayab dito sa langit, kung nag-andam ka og puluyanan sa matag usa kanamo, kami imuhang gikomisyon nga mag-disciple og mga tao. Og salamat usab nga ang tanan nga nahimong disciple maghimo sa imong dakong buluhaton, nga maghimo usab og daghan pa mga disciple aron sa imong pagbalik daghan ang maluwas og makana sa langit alang sa mga matarong. Salamat nga imong panalangin among mabatnan, ug salamat nga gihimo minimong mga disciple alang sa imong dakong buhat. And brethren, the Lord will bless you, the Lord will keep you, the Lord will make His face to shine upon you and be gracious unto you, in the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Amen.